Ayo. Ayo. Tay, ni tahu. Oh, kadung bara. Ay, Oy, sikap pa din eh. may buntag diha na tay. May buntag sa sa may ato ninyo. Ay, ari day. Kay ako ading wife, ako ang asawa nga. Dagan sa pagkakonsihal niya. Naalag may dire karon. Mudagan siya pagkakunsihan? Oo. Sa ato pa, huwag may lumba dire. Aw, dili man na lumba among istoryahan ka ng pwede na sadya maglakaw. Maglag. Oo. Sige. Wala ba ko yung kurana? Okay ra magbarog lang mi tay. Kanang Muli ko kayo kunin nyo na. ay lang, na di kay ikog, mura magnastubangan ra mga ikog. Hapit na dito sa nito kay si Teresa na akong sweetheart, makapagipaghuman sa namo o luto ba sa among mga kinabuhi. Ay. Dayon sa pag-iato, dayon sa may royo ninyo. Okay, naalagi mi diri ni Mrs. Tay kay ba na biya kahapit na eleksyon. Ay, infection! Di, eleksyon. Aw! Oh, kanang pinilian ba? Piniliay. Lagi. Oh, nya. Nami diri karon kay syempre kanang nanglan na sad mi sa inyong suporta nga magpapili na sa mi pagbalik. Ay, balik! Oh, pagbalik oh. Mao nang naami diri. Nya nalimot lagi mi sa tag 20 ninyo tay, nalimot mi. Ibalik na lang namo. Malimot. Kamure mo lang sare, maglimot-limot nga. Mao na ikinahanglan ka na mo. Maglimot nga. Mao na mo ang gibutaran ninyo kanang inyong pinag-ito budget ninyo. Tag 20 tay. 20 barata sa nimo ang 20 nga amo adil tulo 50 man. Kanang inagbalik na mo diri tay dublihon na namo kay nalimtan. Dami nga dublihon so kuha na kanang 40. Kana bitaha gamay. Oo, kana. Unya unsa ganiti dagana niya? Pagkakonsihal diri. Kuan, may buntag dili tay. Congratulations Ay, iha. sa pag-congrats kay wala pa. Klaro na kang mapildidaan kay wa mo magdag 20. Congratulations. Nalimtan jud namo tay. Siguro Ah, daghang sige. mang namuyo diri tay no. Pertindahan ng mga banamuyo diri no kana tibok palibot mga balay na siya nya. Daghan kayo mga babae diri. Mga babae gud kasagaran mamuyo diri sa Maria ko ang lalab mga babae. Sakto kayo. Sakto kayo tay Lalab kay ako, lalab. kanang para sigurado jud nga modaog mi tay. Daghan mang namuyo diri labi na babae. Among paliton ang mga boto diri tay. Hoy, kap! Unsa ko'y buto? Unsa'y paliton nimo mga buto? Di na mga tay. Sayop ng mo, ha? Dili ni mauwi mong isugdan diri, kay ang mga babae diri, ang ilang mga buto, dili ay pambalikya. Kaya nganlan, o bakuha ni mo ng mga buto, magkastugid ka og milyon. Nya, 20, 40 rin yung ipang-atag. Dili mahimo na. Tay dili na mga tay. Lahi man na boto man ang ingon tay. Lahi man na mo nga. Lahi man na mo pasabot. Ang buto lagi, dili na ipambaligya rin. O gusto ka, at tunas ka manggayan, o di ato sa mga nightcluban. Dili ko ka maiko nga nagdadaba kasi mong asawa niya mo palit pag ikagbuto. Lahi tarungon ta ni istorya tay kanang dili man na mao. Tay kanang lahi man ang boto. Lahi sa nang boto. Lahi man na tay, di man na mao. Oh. Ba na mo paliton tay. Ang mauni yung palit to day. Ang daghan mo kayo mapalit dire, pero ang problema lagi, ug musugot basad ang mga butuan dire, nga ilang ibaligya. Sinadi abi na maka natin mastorya dan tarong kay paita to tatay kanya. Hindi kita katarong istorya to. Bungol-bungol pa gyud. Unsa masig gabi? Gitarong ta to nimo pagstorya, imo ta tong gihunghong kay baw ka nga tiguwang na. Wa pud nimo tarong istorya. Sa lagi sayop lag kayo, sa din lang be. Bilmiro pa bito to na pwede kang balay dato. Ana be, ana tali na. Sure ko mga tarong na tayo na be. Di na mga bungol. Tara. Tadi be. Ini be mo baw makabawi kita kay. Daghan kay motor be. Inya, daghan kay sa bisita. Daghan tagbuto mo palit diri. Saba dira unsay boto? Wa pa jud ka natagbaw ni ako Ano mamalit pa ba jud kang boto? Saba di abi uy. Pataka na sa buto ba buto. Boto di ay anak baklaruha diha ha. Bungol Tanaw. be. Ayo. Ayo. May adlaw.
Lah, what sabi? Pero magmaurag yapon na si tatay katong dito ganina katong naglikit og limboy ba murag unggoy nga busog. Mo lagi be. Oh, dong. Unsa may tuyo ninyo dong? Tay, ikaw na sad tay. Dili ikaw akong pangandong. Oh, Tutong tugso ko, tutong tugso. oh, mo lagi tay. Yun na ba? Mura asa mo gikan nga? Insert man kayo mo, mura magikan mo na libang. Lain akong tiyan na tunahan ko tay. Be, mo magilamat ta diri. Silamat ko. Dili nilamat. Unsa man di tuyo gide ninyo? Wala tayo eh. Mga anta. Manguli namin tay. Ay, sa ba mga anta? Maluoy mo.